Abno? Anong naabot naman po ka din eh? Ganun na ang mo dire. Nag-unsa man ka din eh? Ang wagit ko maya. Napari ito kaning naya aning kami man ang kalibuna na. Namusin mo pagko. Oh, kuha na may oh. Nag-unsa man mo dire nga? Nah. Anong naabot na sila dire? Abot lang. Ganun, siguro naman po mo dire. Ganun na ang pagko. Ay, umuha may kuan. Dinosaur. Ay, kapag naman sa amin. Mga abto marinig. Ay, tara balik dayon ta. Nganong naano po ni din eh? Huwag ka kabantay lang sa luyo. Hindi ko kumantay. Uy, nga. Ako mo kayo makita. Tago, balik. Hoy, balik. Tago. Sabi na mo. Pauli mo dito ka mo gikan. Wa mo papauli abdi. Kani dapat puyo ni mga abnuan eh. Wa ko kabalo ka hanan pitan. Ako, Dali, kadali dali ko ka. sa among balay. Kato among balay, tapad na to sa mong silingan. Kabuang papauli mo dito. Ay, isa makita. Tago. Paminaw. Di ani mo kay manguha mig dinosaur dato. Pad mo nga, may gitlog dito. Di ani ma ay sabah kita gaan ka mo dinosaur. Tagahan mo na gitlog dito. Adi dinosaur diya, nga wala man. Na dinosaur na dito dinosaur na. Manguha mig diha mo kay. Manguha mig dinosaur tagaan mo. Nganong naa naman po mo dahil kaya naman timog dito mo kay makita ta. Sige naman ni sunod ang duha eh. Amauli mo. Uy, amauli mo kamugikan. Ito man among pa itlog. Amauli mo kamugikan masakpan ta dayon ta. Uy, makita ta. Tagaan ko nimo dinosaur. Tunga ta ha. Oh, tunga ta dinosaur tagaan ka mo. Dito lang mo balik mo dito. Balik mo dito. Balik. Paghilo mo ba? Paghilo. Balik.
tagaan man po ni din, eh. Huwag ka kabantay na ang buyo. Uy, ako mo ka makita. Uy, balik. Pauli mo dito, kamu gikan. Siya ako na huwag mo ba kong liyab eh. Aka rin dapit ang puyo ng mga abnuan eh. Wa, ko kabalo ka hanapitan. Ako, Dali kadagdag tagi mo kan. sa among balay. Kadto among balay, tapad na sa maslingan. Ay, kabuang papauli mo dito. Ay, hindi, makita. Tago. Paminaw ha, paminaw. Di ani mo kay manuha mig day ng soda to. Ito pa ko. Kami pa mga nagitlog dito. Di ani mo ay sabah kita. Gaan ka na mo day na so. Tagahan ko mo na magitlog dito. Bos ni. Maaday dinosaur diya, nga wala man. Do. Naay dinosaur na dito dinosaur na. Mo mi diha mo ha kay. Mo mi dinosaur tagaan mo. Bos ni. Oh. Bos ni. Oh. Nganong naa naman po mo dai. Ingam ti mo dito ka mo kay. Makita ta. Nakita ta. Sige naman yung susunod ng duhay. Pamauli mo dito. Pamauli ka sa mo yan. Uy, pamauli mo Aman dito. hamugikan. Pamauli mo kahamugikan. Pamauli Ito mo. man among itlog. Pamauli mo kahamugikan. Masakpan ta dayon ah. Uy, makita ta. Bosa me. Tagaan ko nimo dinosaur. Tunga ta ha. Oh, tunga ta dinosaur tagaan ka mo. Dito lang mo balik mo dito. Balik mo dito. Balik. Kalagay timog tayo dinosaur. Ipos na. Ala, nangawan. Balik me. Kita. Hoy, Nangawan. paghilom mo bakit? Oh. Hilom. Dami. Oh. Bata mo. Paghilom ba? Paghilom. Nangawan. Dapat to.